guys. Pinubreak na ako guys. Bangkay guys. Ano ko guys. Muna ko ano guys. Anda guys ay lami asa sardinas. Lami sa kaon ako guys. Okay. Ano sa night ang hukog sardinas kung kanang kalubate guys. Dire lang guys. Salamat. Katong nag-supporter ako sa followers sa akong page Facebook. Salamat sa mga idol. Congrats niya. Salamat yung support na ko ha. Dire lang.